Samtang giauhag ang kagamhanan ni Presidente Rodrigo Duterte pagdugang sa gahim aron mahimong mas komprehensibo ang kampanya batok sa COVID-19. Maayong hapon kapamilya. Aniya karon ang naguna natong mga balita. Giauhag ang mga negosyante sa Subo ug mas komprehensibo nga plano sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte unsa ang pagtabang ang mga negosyante ug mga mamumuo nga labing naapiki tungod sa lockdown sa COVID-19. Si Jaworski Alipon sa report. Gigo sa krisis sa COVID ang dakong bahin sa patigayon. Gagmay mga dakong negosyante way gipili na nirado tungod sa mga community quarantine. Sa zona sa presidente gahapon pipila ka butang ang iyang nahisgutan labot sa ekonomiya taliwa sa pandemya. Miauhag ang presidente ngadto sa mga negosyante nga nagpaabang nga di piiton ang pagpaningil sa mga nagabang kanila. Sa zona sa presidente gahapon pipila ka butang ang iyang nahisgutan labot sa ekonomiya taliwa sa pandemya. Miauhag ang presidente ngadto sa mga negosyante nga nagpaabang nga di piiton ang pagpaningil sa mga nagabang kanila. During normal times, they were the primary source of your income stream. Now it's time to be fair and compassionate. Come up with an amenable arrangement with your tenants. Gipasigago sa presidente ang taas nga credit rating sa nasod nga nagpasabot og taas nga kumpiyansa sa pagpautang gikan sa mga international credit agency. Busa nito ang presidente nga ligon ang ekonomiya sa nasod taliwa sa pandemya. During the second month, I realized nga our savings is not enough. I have came up with this idea nga mamaligan na lang og pungko-pungko. I told my mama kaya ako mama isa cook. So start me nga share na mo. Magtunga mi sa halin. So we hope nga mabalik sa normal tanan kay dili jud lalim. Nangita sa presidente sa Cebu Chamber of Commerce and Industry Felix Tadiam ug mas komprehensibong plano alang sa stimulus package pagtabang sa mga gagmayng negosyante nga apektado sa community quarantine sa Subo. Alang niya taas nga panahon na ang gianto sa mga negosyante ug nagkinahanglan na sila ron og klarong insentibo aron makasugakod. That of the companies, ang na-reported is only 30, 40, 50% closure. But sa pinungunan, you don't know, it might be more. Ang katong report, katong na mo report sa dole na, o dami ha. What about those na di mo report? May tiuno ka mga priority bill ang naisutan sa presidente. Lakip na ang corporate recovery and tax incentives for enterprises kung create bill. Nga mo pakunod sa corporate tax sa mga negosyo gikan sa 30% ngadto sa 25%. Ikaduhang tax reform package kini sa gobyerno nga tumong nga mapaubsan pang tax rate ngadto sa 20% sa tuig 2029. Lusot na ni sa ubos Bible uranan sa aging tuig pa apang debatihan pa sa Senado. Jaworski Alipon, ABS-CBN News. Gikanselar sa Departamento sa Edukasyon diri sa Subo ug Central Visayas ang ilang orihinal nga plano pagpahigayon na og physical classes alang sa pipila ka mga eskwelahang publiko labi na sa lalawigan sa Siquijor nga wa pa gyud bisan usa ka kaso sa COVID-19. Kini man sa zona ni Presidente Rodrigo Duterte nga ni sa likway sa ilang plano. Si Ani Perez sa report. Until the COVID-19 vaccine is available, I will not allow the traditional face-to-face teaching. Naisgutan sa State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-uswag sa face-to-face na klase ngadto sa Enero 2021 tungod kay delikado pa kini samtang wa pay bakuna sa COVID-19. I cannot and will not put to rest the health and lives of our students and teachers. Ikalipay kini sa magtutudlo nga si Bless. Alang niya, wa na sayang ilang pagpangandam sa blended learning kay mausab ilang gusto nga di usa magklase sa mga tunghaan. Gawas nga mabalaka siya sa pangdawas sa iyang mga tinunan, naasab siya kaugalingong pamilya nga protektahan. This move will actually address the worries of parents and even the school personnel. So as far as education is concerned, we would also like to keep our people and children safe from the virus. Alang sa Department of Education, musanong sila sa mando sa presidente, ilan ang gikanselar ang giandam sa face-to-face nga klase nga planong himuon kaduha sa usa ka semana. Lakip na sa probinsya sa Siquijor nga gihulagway unta nga model province tungod kay nagpabilin kining COVID-free. Double time na ang paghimo sa mga module sa mga tinunan nga personal nga ihatod sa mga magtutudlo o ihatag online. Nagpaabot pa sab sila sa mando sa pagbutang og mga module sa radyo ug telebisyon. Sa Central Visayas, niabot na sa 1,756,000 ang mga nipa-enroll o 83.8% sa public o private school. Nanghinaot sila nga sud ning semana hangtod sa unang duha ka semana sa Agosto, mudaghan pa ang mga tinunan nga magpa-enroll. Change na yun into wala na face to face after the president naghatag og statement. Like in Region 7, main modality nga itong gigamit is kato naging modular nga printed. We will ask the help also of the barangay officials, the product leaders in the distribution and the retrieval of those materials. Ang ABS-CBN sa iyang bahin nitanyag ngadto sa gobyerno nga mahimong gamito ng ilang transmission network alang sa mga education program sa gobyerno. Sa opisyal nga pamahayag gitataw sa ABS-CBN kini ilang tabang nga mahatagan sa edukasyon ang mga tinunan nga nagsagubang sa pandemya sa COVID-19. Gawa sa transmission network gitanyag sab ang tanang educational programs nga gihimo sa network sud sa 20 ka tuig. Ani Perez, ABS-CBN News. Nagpadayon ang operasyon sa Rural Health Unit sa Bidilian, amihan ng Subo, bisan nagpositibo sa COVID-19 ang usa sa ilang mga nurses o gi-isolate ang uban nilang mga health workers. Si Aisa Layagi sa dugang detalye. Nagtulga una gawa sa Rural Health Unit ang mga health personnel sa lungsod sa Medellin aron ipadayon ang mga serbisyo alang sa katawhan. Temporaryong gisiradaan ilang buhatan nunod sa pagpositibo sa COVID. Sa usa sa mga nurse o gi-isolate ang ilang mga health personnel nga naka-close contact sa pasyente. Gahapon usa sa NDP nurse sa lungsod ang nagpositibo sa COVID-19. We got afford total sa karon ay kasi ko sa kinahanglan sa service ato ang medical team. Konsulta nila nanagit cheater lang sa gawas no. Ani sa kung kinahanglan na o mga lab test o pagsulot. Na-disinfect na ang tibuok RHU building labi na ang mga lugar din na nasuluyan sa nagpositibong nurse. Napaubos na sa swab test ang iyang na-close contact ug naghuwat na sa resulta sa ilang swab test. Gipahibaw ni Mundigo, wa pa sila nagkinahanglan og reinforcement sangit may igong health personnel pa ang lungsod nga makatiman sa mga pasyente. Hinuon masugot ilang monitoring sa mga frontliner pag siguro nga protektado sila ilabi na sa COVID-19. Maraming mga protocol na naman sila na lima kami pa dito ko mas so in case may side like what happening in other similar in areas din kita ka tingong na ulpot pa nga absolute nga dili kita possible nga mahawa na sa bisip no. But afford pa sa kanang tungod sa kahadlok tungod sa peer dili kita padayon mga serbisyo. Hugod sab ang monitoring sa lungsod sa mga tawo dunay influenza like illness aron mapaubos dayon sila sa isolation ug swab test. Gipanghimugatan ni Mundigo nga bisan ko na nius-us na ang kaso sa COVID-19 sa lungsod, di gihapon sila mo kumpiyansa ilabi na nga dunay local transmission. Gidasig gihapon ang mga mulupyo sa lungsod sa Medellin sa makananayong pagsunod sa quarantine protocols aron himpitang masumpo ang COVID-19 sa lungsod. Aisa Layagi, ABS-CBN News. Di ay maayong balita alang sa mga upunganon, dulan 5 kagatos ka mga trabahante nga wa nay panginabuhi, gipatabang sa kampanya batok sa COVID-19 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Leletro Magera sa dugang detalye.
Mahimong kaabag sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang 490 ka upunganon sa pagpatuman sa mga inisyatiba sa LGU batok COVID-19. Sila katong mga nawad-an sa trabaho tungod sa pagsira sa mga establishmento ug ubang industriya sa quarantine period. Sagad nila mga trabahante sa pabrika ug sa mga salon. Kabahin kini sa tupad program sa Department of Labor and Employment. Di na po kaadlaw silang mo serbisyo sa dakbayan ug may madawat sila nga 400 pesos matag adlaw. Tungod sa kadagan sa nawad-an sa trabaho sa dakbayan, nang hinaot si Mayor Chan nga human sa napo kaadlaw, posibleng laing batch na sabag ilang mahatagan og trabaho. Mabahin ang kapin 400 ka tawo. Ang uban ato sa mga mall may ma-assign sa Lapu-Lapu City Hall ug sa pagpanghatag og ayuda sa mga panimay sa syudad. Ilang tahas ang pagtabang sa mga inisyatiba sa dakbayan aron maminosan pa ang matag adlaw nga kaso sa COVID-19 sa Lapu-Lapu. Malaumon sab si Mayor Chan nga sunod buwan mapaubos na sila sa MGCQ apan ipahinumdom sa mga upunganon nga buksan man ang dugang establishmento istrikto gyapon sundon ang quarantine guidelines. Lila from Magera, ABS-CBN News. Nakauli na sa Bohol karong adlaw ang gatusan ka mga bulanon nga natanggong sa Metro Manila na abdan sa lockdown sa COVID-19. Si Jaworski Alipon sa dugang detalye. Niabot sa probinsya sa Bohol ang kapin 200 ka mga stranded nilang mga residente gikan sa kauluhan, kabahin ang mga individual sa mga natanggong sa Rizal Stadium sa Manila. Sakay sila sa mga barko sa hatid tulong program sa gobyerno. Nahimo kontrobersyal ang pagtapok sa mga natanggong residente tungod sa pagpondo nila sa stadium nga walay physical distancing. Naliwa sa kanuning awhag sa gobyerno pagpatuman ini. Pipila ka adto silang gibutang sa dapit samtang gisuda kung mahimo na sila makauli sila mga LG patrihinon sa DILG ang mga gipapauli sa Bohol. Nakakumpleto na sila mga dokumento sama sa Travel Authority of Medical Certificate pagmatuod nga maayo ang kahimtang silang panglawas. Bisan kung pipila ka mga nagpabilin sa Rizal Stadium ang positibo sa COVID-19. Iklaro hinuon sa DILG gibuwag na ang mga positibo sa sakit. Ang Bohol LGU ni dawat sa mga niabot nga residente apan ipaubos gihapon sila sa protocol. Pipila ka kaso na sa COVID-19 sa Bohol ang naglambigit sa mga OFW ang mga nanguling individual. Busa sensitibo ang proseso pagdawat kanila karong may community transmission na sab nga natala sa lalawigan. George Calipon, ABS-CBN News. Hingpit nang nakaligawas ang mga nagpositibo sa COVID-19 sa lungsod sa Sambuan habagatang tumoy sa Subo. Si Donna Lavares sa dugang detalye. Usa na kabuan nga walay bag-ong kaso sa COVID ang lungsod sa Sambuan. Gawas nga strikto ang ilang border control alang sa mga gigikan sa laing lungsod, kanunay sab ang disinfection sa mga dapit sa lungsod. Basically, emphasize all the precautions and then vigilance lang na kung sa mga abot, i-quarantine lang kung pili coming from high-risk na lugar. Same requirements, kunya amo lang ipalukat sa among RHU as much as possible i-home quarantine mo kung tanaw na mo pwede ra. Sa pagkakaroon wa na gi-monitor nga persons under investigation ug under monitoring ang lungsod sa Sambuan, apan padayon nilang gibantayan ang pantalan dinha sa may Bato Sambuan. Karong adlaw lang 8 ka mga pasahero ang na-stranded dinha sa pantalan. Silang tanan naghuwat kanus ang makalabang paingon sa mga lungsod ug syudad sa Negros Oriental. Uban nila may dapang daghang bagahe sagad nila gikan Mandawi ug Lapu-Lapu City. Kun maabdan na og gabi gitugan sa mga pasahero, sa mga bangko lang sila mamahuway. Si Eugene nakahilak nga ni saysay sa ilang kasinatian samtang natanggong taga lungsod sa Bindoy siya. Gawas sa problema sa pagkaon tungod kay matud niya, wa siya nadawat nga ayuda. Problema sab ang iyang pagkaligo. Mag-upat ka adlaw na siyang stranded dinhi gikan sa Lapu-Lapu City. Naa siya danga travel authority ug medical certificate. Apan wa siya tuguti nga makalabang. Sanglit wa siya swab test nga maoy laing rekisito sa LGU nga iyang abutan. Bakit kailangan i-swab mo? Kasi yung sa amin po sa Bindoy, may isang positive na COVID, yung iba kumakuha na po ako. Kaya ako may nakadalang daw ng sakit na COVID. Sabi ko, negative po ako eh. Sama ni Eugene, na stranded sab dinhi sud na sa usa ka semana ang laing pasahero nga si Eileen ug iyang anak. Kumpleto siya sa travel authority ug medical certificate apan wa siya swab test. Buot nang taniyang ipa-enroll iyang anak sa dakbayan sa Dumaguete aron dito na motungha sa senior high. Kung sana, kay mahal na lang sa sana, alam na lang makalabang. Doon na lang yung swab ng libre. Dapat ang ipangita ka. Kaya namin, student dyan tinapay. COVID ka ron, bisit kayong kwarta. Gipasabot sa lungsod sa Sambuan, di pa gyud nila mapalabang ang mga na-stranded sanglit naghuwat ra sab sila sa mando sa ilang LGU nga ulian. Gibutyag sa Vice Mayor nga sa tunghanon ta nila ipa-star ang mga pasahero. Apan matud pa sila ang nibalibad kay mas gipili nila nga duol sa pantalan. Ni saad hinuon ang munisipyo sa Sambuan nga muhatag na sila og ayudang pagkaon alang sa mga na-stranded. Ang uban ay papers sakyon sa bar pero di man mapugos niya stricto pero kay Negros. Especially kung gikan sa Cebu. We provide kami assistance, ang Matyaw ni provide food assistance. Kaya atong mga stranded, we provide kutops sa makuha na bugas, mga linataw. May biyahe ang barge sa may Bato Sambuan. Wa hinuon na sunod ang naandang oras ini. Kun mapuno na ang barge gitugutan nga makalabang ang mga cargo ug kadtong mga pasahero nga kumpleto sa papeles. Alang sa mga pasahero gawas sa mga papeles nga da sa ilang pag-abot sa pantalan sa lungsod sa San Jose, gikinahanglan nga may musugat nila nga taga LGU nga mo'y muhatod nila sa ilaha. Donna Lavares, ABS-CBN News. Usa ka adlaw human sa State of the Nation Address o SONA ni Presidente Rodrigo Duterte niauhag ang mga negosyante sa Subo og mas komprehensibo nga mga lakang aron sa pagtabang nilang mga naapiki sa lockdown sa COVID-19. Si Annie Perez sa report. Human gipaubos sa granular lockdown ang unong ka sitio sa dakbayan sa Subo, nakita sa mga opisyal sa Interagency Task Force nga daghan ang isunod sa stay-at-home policy ug epektibo ang gihimo nga pagtinabangay sa mga barangay volunteer ug mga mulupyo sa pagpapalit sa ilang mga batakang panginahanglan gawas sa ayuda nga dawat gikan sa LGU. Matud sa Chief Implementor sa IATF, sunod nilang himuon ang mass testing sa tibuok sitio. Apan sabutan pa kun RT-PCR test nga magkuha og sample sa laway sa ilong o rapid test, diin dugo ang kuwaon. Ang unong kadapit nga granular lockdown sukad Sabado ang sitio Sicalco sa barangay Labangon, sitio Eha sa barangay Guadalupe, Tuada Compound sa barangay Tisa, sitio San Isidro ug Abellano sa compound sa barangay Kiyot ug ang Simi na extension sa barangay Mabolo. Usapan pa actually, ano yung makaano tayo, less expensive, no? Kaya nag-ano kami sa isang doktor.
mag-uusap pa ngayon paano maganda, PCR ba o yung mga rapid testing na gagamitin. Isunod ang contact tracing. Kung may magpositibo pa sa himuon nilang mass testing, gamito na ang mga barangay volunteer sa lapad ng contact tracing. Nakumpleto na sa syudad ang 130 ka contact tracing team alang sa 80 ka barangay. Sa ngayon, nakikita natin si virus but hindi sa lahat ng lugar kaya meron kami constant coordination sa mga barangay captains para to help in determining or identifying if there are still areas or even individuals. Ipasabot sab sa pangu sa Sub-National Laboratory sa Vicente Soto Memorial Medical Center, Dr. Reynet Christine Ligaray, nga di angay mahadlok ang mga mulupyo sa mga lockdown area sa planong mass testing. Kay kini ang paagi nga maundang ang pagkatap sa kagaw ngadto sa lain pang mga dapit. Sa wing dato sa DOH, ang active cases sa Cebu City naa na sa 3,337, mas ubos sa niaging adlaw nga 3,360. Ang kita mo volunteer pagpa-test para nga ang atong mga measures mas ma-focus nato dito ug hain dapita ang mga infection nagkatag. Sud sa 14 ka adlaw himuon ang testing o contact tracing sa dili pa mo desisyon ang IATF kung angay nabalib kason ang mga granular lockdown ining unong kadapit. Samtang ila sa badayon nagitun-an ang pagpaubos sa lockdown soban pa mga sitio nga dunay daghang active cases. Ani Perez, ABS-CBN News. Gipahibaw ang pag-asa uwanon ang Subo ug tibok Kabisayan ug tibok nasud tungod sa bagong naumol nga low pressure area sa Luzon. Si Leletro Magera sa report. Nahimutang kining gimonitor sa pag-asa nga low pressure area diha sa Virac Catanduanes. Ang direksyon ini paingon sa Luzon. Kining LPA ang hinungdan sa mga pag-uwan nga nasinati sa Subo sa madagumon nga kalangitan hangtod karong adlaw. Posibleng mokusog ang habagat tungod sa LPA nga makamugna og pagbuno sa kadagatan. Wa hinoy gale warning nga giluwatan ang pag-asa ug luwas paghihapon nga mopalaud ang mga mananagat. Pahinumdum lang nila sa mga mananagat sa may Eastern ug Western Visayas nga magbantay sanglit ang tigog sa LPA makaapektar pa sa maong mga dapit. Padayon ni magdala og mga pag-ulan-ulan even diri sa may Eastern Visayas area and Luzon area. Sugod-sugod na nino nga pag-develop o pagpusog sa atong hangin, but for the next 2 to 3 days nakita nato sa Visayas na up to moderate pa lang atong condition. Sa monitoring sa pag-asa maba ang kahigayunang mahimong bagyo ang LPA ug kun mahimo man adto na kini sa Luzon makaapektar. Sa mosunod nga 3 ka adlaw padayon nga makasinati og madagumon nga kalangitan ang Subo og 24 ngadto sa 31 degrees Celsius nga temperatura. Samtang sa Biyernes hangtod na sa weekend mas makasinati ng Kabisayan ug mas init nga panahon. May mga models nga nag-show nga ma-develop gid siya og tropical depression and it's moving towards the Luzon area. Kaya ato pa ning gasigig monitor unsa ang development pa magid ang chance niya since some dili ng models nga nagpakita nga ma-develop ni siya og bagyo. Kung mahimong bagyo ang LPA tawgon kining dindo. Lila Fromagera, ABS-CBN News. Ang TV Patrol Central Visayas mabati Lunes hangtod Biyernes. Sa opisyal nga Facebook page sa TV Patrol Central Visayas, sa YouTube channel sa ABS-CBN Regional, sa iWant.ph, sa The Filipino Channel, ug sa Teleradio Cebu sa Channel 38 sa Sky Cable. Ug dinhi natapos ang TV Patrol Central Visayas. Kini si Leo Lastimosa, ang ikalimang sona ni Presidente Duterte, hingpit ng nadungog, apan daghan ang wa matagbaw sa iyang mga gipalanog. Pananglitan way mga detalye unsa pagtabang ang labing nagkalisod-lisod ug labaw nang way garantiya nga ang kampanya batok sa COVID-19 wa nay lipod-lipod. Maayo na lang nga ang pamilya hangtod sa hangtod.